So maayong adlaw sa tanan mga igsoon. So atong topic karon is maningkamot kita nga may sama kita kang Jesus. Apan nasaig kita mga igsoon nga dili gid kay ta mahasama kaniya kay siya perpekto man. Apan ang giingon niya dinhi Ephesians chapter 5 verse 1 paingon sa to mga anak man kita sa Dios, maningkamot kita masama kang Jesus. Magkinabuhi kita sa gugma sama nga gihigugma kita ni Kristo o gitugan iyang kinabuhi alang kanato sa mahumot nga halad. Sa number 2, ang gugma sa Dios matuod ug dili kini sama sa tawo nga mabalhin mga igsoon. Lamentation chapter 3 verse 22-23 mga igsoon, tungod sa dakong gugma sa Dios wala kita malaglag kay ang iyang gugma walay paghubas. Ang dako maugayod ang atong pagka matinumanon sa Dios. So number 3, ug andam ang Dios pagtubag sa atong mga hangyo mga igsoon. Psalm chapter 145 verse 17, ang Dios matarong sa bisan unsa nga paagi ug puno sa grasya sa tanan niyang buhat. Og duol siya sa nagtawag kaniya nga naa ang kamatuoran og tumano niya unsa ang gipangandoy nato uban sa kahadlok sa Dios nga dili kita mobuhat og dautan kay nahadlok kita kaniya. Iya kitang bantayan. Tanan nga nahigugma sa Dios og ang mga dautan iya gyud kining laglagon. Number 4 mga igsoon, ang Ginoo muhatag sa tanan bisan unsa. Philippians chapter 4 verse 19, ug ihatag sa Dios ang atong gikinahanglan sigon sa iyang mga bahandi sa himaya diha kang Kristo. Colossus chapter 2 verse 3, bahandi kaalam og kahibalo anaa kang Hesukristo. Number 5 mga igsoon, tanan maayo iyang ihatag gikan sa langit mga igsoon. James chapter 1 verse 17, ang tanan maayo gikan sa langit mudaog gikan sa amahan sa mga kahayag kang kinsa nga walay pagkausab dili sama sa anino nga mobalhin tungod sa landong. All glory to God. Thank you Jesus.